ang kinabuhi sa usa ka alagad ni Satanas kaniadto apan nabalik sa presensya sa Ginoo pinaagi sa rosaryo ug sa mahal nga Birhen Maria ug karon idugang saan ay sa mga santos sa simbahan sa Romano Katoliko. Usa kini sa labing makapahibulo nga bahin sa kinabuhi ni Beato Bartolo Longo. Tungod kay siya mismo kaniadto sa kapari ni Satanas, unya gibag-o sa grasya sa Dios aron mahimong apostol sa rosaryo. Aron sabtan nato kini, atong tanawon ang iyang madulom nga yugto ug ang mga butang nga iyang gisulayan o gisulat samtang ulipon pa siya ni Satanas. Niadtong iyang pagtuon sa University of Naples, si Bartolo nadani sa mga ideas sa liberalismo, espiritismo ug anti-katolisismo. Panahon kadto nga daghang kabatan-onan sa Italy ang mipalayo sa simbahan tungod sa mga revolusyon ug modernong filosofiya. Ang simbahan gitamay sa mga intelektual, ang mga tao nangita sa gahom sa espiritu ug sa sekreto nga kahibalo. Daghang mga sikta sa satanismo ug espiritismo ang misbong sa Naples. Si Bartolo nga usa ka malamon og lawom nga pag-una-una nadani sa ilang mga pagtulunan. Usa sa iyang mga maestro mao ang usa ka espiritistang pari nga mitudlo kaniya na makikomunikar sa mga kalag sa patay ug sa mga espiritu sa kahibalo. Tungod sa iyang kaalam sa balaod o sa iyang karisma, dali siyang naayusan sa sikta. Sumala sa iyang kaugalingong pagsulat sa ulahi sa iyang kinabuhi. Siya giordinahan isip pari ni Satanas sa usa ka ritual nga puno sa kasakit ug kabangis. Ang ritual naglakip sa pagdaog-daog sa krus ni Kristo, pagpanumpa nga dili na siya mag-ampo sa mga santos, ug pagpanumpa nga iyang alagaran si Lucifer, isip Dios sa kahibalo ug kalipay. Human sa ritual, si Bartolo nagsugod og mga okultong pagtulunan ug espiritistang sisyon. Gituhan sa iyang grupo nga ang tao mahimong sama sa Dios pinaagi sa pag-abli sa kahibalo nga gitago sa simbahan. Ang mga panudlo ug sulat ni Bartolo samtang ulipon pasayawa. Walay daghang nabilin nga orihinal nga dokumento gikan sa iyang pagsulat sa kangit-ngit. Kay siya mismo ang nagpaguba niini human sa iyang pagkakabig. Apan sumala sa mga testimonya o sulat nga iyang gihimo pagkahuman sa iyang pagkakabig, gipangayoan siya sa iyang sikta nga magsulat og mga doktrina batok sa Katoliko nga pagtuo. Ang ilang mga tinuohan nga iyang gisalikway pagkahuman. Ang simbahan daw mao ang kaaway sa kahibalo. Ang yawa dili daw tinuod nga dawtan apan usa ka espiritu nga naghatag og gahom ug kaalam sa mga pinasahi. Ang kaluwasan daw makuha pinaagi sa kabantog ug gahom, dili pinaagi sa paghinulsol ug pagtuo. Ang pag-ampo ug mga sakramento daw walay pulos. Si Bartolo isip leader sa grupo, misulat og pipila ka diskurso o sermon alang sa mga bag-ong sakop. Apan pagkahuman niya mabati ang espiritual nga kahadlok o kagulanan, giingon niya sa iyang kaugulingon, nga bisan sa tiliwala sa kadaghanan sa akong mga disipulo, wala ako'y kalipay, ang akong kalag puno sa kangit-ngit. Ang iyang espiritu nagsugod og kagubot. Kada gabi makadungog siya og tingog nga nag-ingon nga ang iyang kalag gimanduan ni Satanas.
Nagsugod siya og kasakit sa pangisip og kalag. Nagtuo siya nga wala na siya'y kaluwasan. Mao kadto nga hikayon nga iyang higala nga si Vincenzo Pipi mitabang kaniya o gidala siya kang Padre Alberto Radinte. Ang pari nga nagtabang kaniya nga makalingkawas sa kadautan. Human sa iyang kabaguhan, si Bartolo misulat og daghang mga artikulo og libro aron pamatud-an nga ang espiritismo ug satanismo mga limbong sa demonyo. Ang pinakabantog nga iyang sinulat, ang rosaryo ug ang bag-ong pompi, nagisgot sa iyang kabag-uhan ug sa gahom sa pag-ampo sa rosaryo batok sa demonyo. Ang ikaduha ang kasaysayan sa santuaryo sa pompi. Iyang giingon nga ang iyang kaluwasan bunga sa panabang ni Maria. Ang ikatulo mao ang artikulo batok sa espiritismo ug okultismo. Diin iyang giingon ang espiritismo usa ka pamaagi sa yawa aron daoton ang mga kalag sa tao nga nagpangita og gahom ug kahibalo sa gawas sa Dios. Sa ulahi sa iyang kinabuhi, si Bartolo Longo nahimong usa ka pinakabaskog nga tingog batok sa mga espiritista ug satanista. Iyang gisulat ug gipahayag sa publiko, ako usa ka buhing pamatud nga bisan kinsa nga mosulod sa karian sa demonyo makabati sa kamatayon sa kalag. Apan si Maria pinaagi sa rosaryo makabanhaw bisan sa labing ilad sa mga makasasala. Usa ang mga kasaysayan ni Bartolo samtang ulipon pa siya ni Satanas. Mao ang pagdaog-daog sa iyang kalag pinaagi sa espiritismo. Pagtuo nga ang yawa mao ang gahom sa kahibalo, ug ang pagsulat og pagtudlo nga batok sa Katoliko nga pagtuo. Apan human sa iyang kabag-uhan, iyang gisalikway ug gisunog ang tanang sinulat bahin sa yawa. O iyang gipulihan kini og mga sinulat bahin sa rosaryo, si Birhen Maria ug sa gahom sa paghinulsol. Human sa iyang kasinatian sa kangit-ngit ug depresyon tungod sa espiritismo, si Bartolo Longo gibihag sa kasakit sa kalag kada gabi makadungog siya og mga tingog nga nag-ingon, ikaw sa yawa walay kaluwasan alang kanimo. Apan ang Ginoo wala mo sa likway kaniya. Dito sa simbahan samtang nag-ampo sila sa atubangan sa larawan sa Birhen Maria, mibati si Bartolo og kalinaw nga wala niya mabati sulod sa daghang tuig. Naghilak siya og miingon sa pari, Padre, nakigsaad ko kang Satanas, may mo pa bang pasayloon ang usa sama kanako? Mitubag si Padre Radinte, walay sala nga mas dako pa sa kaluoy sa Dios. Si Marian magatabang kanimo. Magsugod ka pag-usap pinaagi sa rosaryo. Mao kadto ang sinugdanan sa bag-ong kapitulo sa iyang kinabuhi. Gisugo ni Padre Radinte si Bartolo nga mag-ampo sa rosaryo matag adlaw. Sa una, lisod para kaniya kay matag misteryo murag mabalik ang kasakit sa iyang mga sala. Apan kadugayan, iyang nabati nga ang rosaryo naghinlo sa iyang kalag, murag tubig nga nag-awas gikan sa kalinaw sa Dios. Niana nga panahon iyang gisulat sa iyang dayari. Sa matag ingon Ave Maria, nabati ko nga gihikap ko sa kalinaw nga gikan sa langit. Ang yawa mihilom ug si Maria nagpahiyom sa akong kalag. Niadtong 1872, gipadala siya ni Padre Radinte sa usa ka misyon sa lugar sa Pompi. Usa ka dapit nga halos guba og puno sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. Ang mga tawo dito nangabutang sa espiritismo ug mga sugal. Samtang naglakaw si Bartolo sa mga ruinas sa daang syudad, nakadungog siya og usa ka tin-aw nga tingog sa iyang kasing-kasing.
Kung gusto mong maluwas, ipakalat ang pag-ampo sa rosaryo. Pabalika ako sa akong mga anak. Gikulbaan siya apan iyang gituman. Nagsugod siya sa pagduaw sa mga balay, nagtudlo sa pag-ampo sa rosaryo, ug nagpangayo og tabang alang sa pagpatukod og gamay nga kapilya. Sa una gipakaulawan siya sa mga tawo, giingnan siya, "Ikaw man gani kaniadto, pari ni Satanas. Kinsa man ka karon nga motudlo bahin sa Maria." Apan si Bartolo wala mo surinder, iyang gitubag, "Tungod kay ako ang nakaila sa kangit-ngit, mas nakaila ako karon sa kahayag." Niadtong 1876, nagsugod ang pagtukod sa Basilica of Our Lady of the Rosary of Pompey. Usa sa mga labing bantog nga simbahan sa tibuok kalibutan karon. Gani sa sinugdan wala siya igong kwarta. Ang iyang pinuyanan yanora og daghang tawo nagtamay sa iyang proyekto. Apan pinaagi sa pagtuo, rosaryo ug paningkamot, nagsugod ang mga milagro. Ang mga masakiton na ayo, ang mga pamilya nakasabot pag-usab. Ug daghang mga tawo mibalik sa simbahan. Ang balita misangyaw sa tibuok Italy. Ang basilika nahimo nga sentro sa debosyon sa rosaryo ug sa panabang ni Maria. Dito sa Pompey, si Bartolo nakaila kang Countess Mariana di Fosco, usa ka balo nga adunahan og deboto sa Birhen Maria. Nagkahiusa sila sa pagtabang sa mga kabus ug sa mga orpano. Gisugdan nila ang mga eskwelahan para sa mga bata sa kabus ug balay alagaran sa mga ulila ug kababayen-an nga nabiktima sa kadautan. Ang ilang relasyon limpyo ug espiritual. Paglabay sa panahon aron malikayan ang mga daotang pasangil, nagminyo sila sa pagtugot sa simbahan apan nagpuyo gyapon nga walay pagkigunong ug nag-alagad kang Kristo ingon nga magtiayon sa espiritu. Sa iyang katapusang mga tuig, si Bartolo Longo padayon nga nagsulat ug nagtudlo sa gahom sa rosaryo. Nagsulat siya og mga artikulo batok sa espiritismo ug sa mga buhat sa demonyo nga kaniadto iyang gisunod. Miingon siya, ang rosaryo mao ang pinakadakong sandata batok sa tanan nga kadautan. Niadtong Oktubre 5, 1926, namatay siya sa kalinaw sa Pompey, nagupot sa iyang rosaryo ug nagtan-aw sa larawan ni Birhen Maria. Ang iyang katapusang mga pulong mao, ang akong langit mao si Maria ug ang rosaryo mao ang akong kalipay. Paglabay sa mga tuig, daghang milagro ang natala pinaagi sa iyang intersesyon. Ang simbahan nagsugod sa proseso sa iyang pagkasanto. Ang iyang kinabuhi giimbestigahan ug ipamatud-an nga puno sa kabaguhan ug pagkamaayong buhat. Niadtong Oktubre 26, 1980, si Papa Juan Pablo II opisyal nga nag-beatify kang Bartolo Longo sa Vatican. Sa iyang homilya, giingon sa Santo Papa, si Bartolo Longo usa ka ehemplo nga bisan ang pinakailad nga makasasala mahimong santos pinaagi sa paghinulsol ug debosyon sa rosaryo. Si Bartolo Longo gikanonize ni Pope Leo XIV niadtong Oktubre 19, 2025. Ang direkta sa iyang kanonisasyon gisign ni Pope Francis samtang siya ana sa ospital. Apan si Pope Leo XIV ang nagsit sa pitsa o nagpadayon sa seremonya sa Vatican. Si Bartolo Longo usa ka lay Dominican ug nailhan isip apostol sa rosaryo ug ang iyang kinabuhi nagtudlo sa dakong kausaban gikan sa satanismo ngadto sa pagkasanto.